36 anyos nga lalaking luwan sa motorsiklo uban siyang kapuyo ang gipusil-patay. Samtang ang kapuyo nagkalingkawas sa kamatayon. Upat ka malalaking sakay sa duha ka motorsiklo may gitumbok nga mga suspect. Si Chona Carion sa report. Dinhi sa tiilan sa Kansaga Bridge ug iskina sa 6.5 relocation site sa barangay Paknaan, Gipusil si Froilan Mabaga, 36 anyos. Si Mabaga lumad nga taga barangay Lurega apan aduna kini panimay diha sa 6.5 relocation site. Gikan ang biktima sa 6.5 relocation site ug misakay sa motor uban ang ihang girlfriend nga si Jalika Baring. Giingong gi-atangan ang biktima sa mga mamumuno sa may iskina. Si Mabaga ra ang target sa mga mamumuno nga luwan sa duha ka mga motorsiklo. Nakahiagom siya og samad pinusilan sa nagkalain-laing bahin sa iyang lawas. Nagpasad sa crime scene ang kabhang sa mga bala nga gituhang gikan sa 45 kalibre nga armas de fuego. Motor man siya. 5. Bali upat ko sila. Duha ka motor pero duha isang saka. Sa pasiunang investigasyon nasuta sa kapulisan nga way nadawat nga pagpanghulga ang biktima. Apan pipila na kaadlaw nga giingong adunay sigig pangita kang Mabaga sa iyang panimay diha sa 6.5 relocation site. Ang iyang anak, pagmangkon, yan lang iyan Mabaga, nagpuyo na sa mga sa 6.5. Nisulti nga, aduna lagi mga tao kung anaan kung diyan maningit sila. Hapon na niya kuno, tulo ka bukang niya. Gisusi pa sa kapulisan ang motibo sa krimen. Wala sa drugs watchlist sa Station 3 si Mabaga apan makigtambayayong pa sila sa Cebu City Police Office gumikan kay lumad siya nga taga Lorega o gingong anaa kini sa drugs watchlist sa CCPO. Wa usab gisalikway sa kapulisan ang love triangle gumikan kay Minyo man ang biktima. Chona Carion, Balitang Bisdak.